Hello mga kabilat, Assalamualaikum everyone. Mayong buntag sa mga bilat-bilat na to dira. Karon guys, moadto kog kusina kay gitawag ko ni Buton kay luto daw mi og rice and soup. So karon moadto tag kusina no. Nya, humanam ko sa akong trabaho. Karon daghan jud kog trabaho karon guys kay sayo man siya nagmatang ibantayan guro ko niya nga nagtrabaho ba ko o wala ba ko nagtrabaho man nga dira lang mo ha kay magpadayon ta. See you. Freaky girl under the sheets. But your love when things start slowing down. I know you got me, baby. Pero mo na ako kusina ko. Nagluto na daw. Padulong ako kusina guys. Mo ni hangganan sa kusina. Mga kamu na din. So stay there. Pakita na ko sa inyo ang mga ingredients sa soup, mga kabilat mo na siya. May kamatis, carrots, upo, talong, broccoli, rice, and chicken. A few moments later. Ay mga kabilat mo ni tanan ang bilutos kung amo mga kabilat no. Ano ni siya? Chicken masala. Chicken masala. Tapos itong talong, rice, ug soup. Oh my God! Hello guys, ug karon mga unta, mga kabilat nga unta. Ano ang kabilat? Chicken masala with rice. Ayan mga kabilat. Rice. Lam! Ayos madam. Napay katong yung talong. Please, give me a piece of your pizza. Ug karon mga kabilat, humanamig pangaon, lantawang akong hugason. O niya, limpyuhanan basta magluto gani ni mga tao nga taga diri nga mga tao, mga aswang, mga mananap. Ngani ni sila kadaghan magpaggawas sila mga gamit. Tanawa akong mga hugason oh. Ana, napadi sa akong kilid napa sa lababo, lantawa ang lababo. Kana. Napa sa lamisa. Napa dito mga kalaha. Mo na siya nga kinahanglan jud magluto na sila. Kinahanglan jud magluto magluto sila. Paspas jud ka, abtik jud ka. Ay jud pagluya-luya kay na di jud ka magsilbi jud magluya-luya ka para karon nasuko kong amo kay humanas lag pangaon. Ako mao pay paglingkod na ko kay hulat pa na ako tumaluto tong talong. Di humanas lag pangaon, ditsuras lag panglayat. Nag-ilis diretso kay nang lakaw niya. Gusto ko nila uban niyo. So man ako pag uban lantawa ang akong hugason lantawa ng hugason na kadaghan na tanaw ng mga plato mga kaldero nagtikangkang pa. Lambiyaan pa nako ni. Lantawa. Ha? Na nga. Siya na lang nilakaw. Sila na lang tanan. Bibili na lang ko na diri. Ug maoro to. Takita ta mamaya. Hey, mga kabilat karon human ako sa kong trabaho tanawa kabilat. Ug unsa nakalimpyo ang kusina. Ang amo ang kusina ni Butod ug ni Kalbo. Perti nang hinluan mga kabilat. Ug karon kay nahuman naman ko
Mauadto na ako sa kuwang kwarto. Ay, murag magpahuway na ta mga kabilat kay buong sila tagtrabaho ani. Wala man sila dili mga kabilat ng lakaw man. So, tara. Tubig. Tanaw kong tubig mga kabilat. Oh. Baon tang tubig pa doon sa kwarto kay ang buhay ng taong malaya. Ug ang oras dire alas 5 na. Paway tag gamay kay. Anong gamay mong ganda dako de? Paway tag itong kwarto mga kabilat kay. Ano yung kwarto? Mura na. Simple lang akong kwarto mga kabilat. Tama-tama. Na ay aircon. Ano lang kung mga kabilat to. Pawalas ka init pa. Kung maulang to. Mga kabilat, don't forget to like, to share, and to subscribe my YouTube channel. Bye! See you my next vlog! Girl, let me provide your needs. Freaky girl under the sheet. Your love with things that's up and down. I know you.